diha na mo siya latan kay para sure jud nga lata kaayo siya. Mo ni dere nami daghan nga mangga. Daghan kay kahoy mangga, saging. Hello everyone, welcome back or welcome to my channel. Hello everybody, beautiful day everyone. Welcome back to my channel. So karon guys, kay magbiyahe mi going to Aurora, Zamboanga del Sur. So magbakasyon sa mi dito guys. Mula ag mi kay 1 year mi nga wala mi ka uli dito sa amo ang probinsya. So amo sang doon. So puno kay mi karon guys. Bibi Ivan, nag-sleep na si Bibi Ivan kay sayo siya nagmata ganina. Si Kisses sad kay nag-sleep. Init. Nag-sleep si Kisses. Driver. So padulong nami guys, padulong nami sa probinsya nga mong adtuan. So see you sa among probinsya guys. Mata na si Ivan guys. Hi Ivan. Say hi to everyone. Hi. Ay, nagka-on siya, di na siya mag-hi. Si Kisses nag-i-up. Sit down. Sit down. So pamukas nami guys, doon nami sa mukas. Guys, tubod nami guys. Doon nami sa amo sa Aurora. Ivan. Hi little Ivan. Sa buyag kaayo. Hi ate. So hapit nami guys. So nagbiyahe rami, nigikan mi dito is 9 na. 9 na jud sirado mi nigikan. So na nami sa City Hall guys. Ang City Hall dra sa tubod. Ako bra na ko may. Nahulog na sa ubos. Mo na ni ilang pinakatubod. So nice kay ilang lugar kay pre-COVID sila. So moagi na mi dinunana ni tubod. Unsa na sunod sa tubod eh. Paano man siguro Baroy. maranding. Baroy. Baroy, magbaroy pa dayon maranding. Dayon, human sa maranding. Kapatagan and next Aurora. Yay! Naabot namin sa among probinsya. Naabot namin sa among bukid. So excited kay mi guys. Kay dugay kay mi wala ka ulit. So na nami sa Baroy. Baroy nami guys. Human ani kay Lala. Human sa Lala. Na nami sa Laniko. Maranding na dahil human sa Lala. So na nami sa may Laniko. Kadagko na ba sa building diri eh? Ko building no? Nakuha kaayo, diri ni graduate si Dudong ay diha sa kuan ay. Sa aming dalan dari guba okay eh. Guba kay no. Oh. Diayo ang mga dala no. So na nami sa tubod, Lanao del Norte. Yehey, dool-dool na me. Wow, ka nice. Diri ni graduate ako magulang. I miss this place. Okay, Ivan. What? Ivan's crying. Wait. Na siya on. Wait, Ivan. Ivan is eating. Ate sleepy. Nag-sleep na si ate guys. Si Ivan nagkaon na og biskuit. Wa dyan nag-cry among baby. Na good boy ang baby Ivan no. Samtang nagbiyahe mi. Kay unsa na yung oras? 11 na. Sa oras di? 11 ay. Hapit na 5 minutes na lang para 11. 5 minutes na lang para mag-11. So 9, 10, 3 hours namin nagbiyahe guys. So wala pa hapon nag-cry si baby Ivan. Nagkangkaon na siya. Oh, biscuit. Ate may muna si ate. Si ate kay nag-sleep. Nagkaon-kaon na siya. So nanami sa Maranding guys. Ako ipakita sa inyo ang Maranding guys ha. Mo ni ang Maranding. Sige, oy, di kanduta to tong basakan uy. Wow. Muna ang pinaka-syudad sa Maranding. Naslay first Bali Punk. Naslay mga fish. Nasalo sila no? Mama sila nasal din eh. Chowking. Joking. Hala, di balhin na nagi. Balhin na dito man sa pika sa una o ngilsa. So kung gigutom mo, mo ani mo Maranding nasal inasal ready to eat na. So daghan na silang mga up. Giyabo ng Ivan ang mga biskwit. Ano ni? So
So, ready na. Pwede na mo mangaon. So, na-traffic na mi. Tara sa ano nang manghihiri. Kahit uli naman, so nag-traffic na siya. Napo ni sila ko andere, napoy Jollibee ang maranding. So, di mag-uol kung gutomon, di mag-uol kay daghan mo sa napo sila bangko. PNB. Si, Ogis, lechon manok, Yamaha, Jollibee. So, kung gigoto mo, si Jollibee nagpangamay na. So, mo na siya RRJ nga tindahan. So, mahal siya. Pwede na sa mo din mo palit og mga t-shirt, mga sanina, pang salubong ninyo. Kung muanhin mo diri sa lugar sa Marande. Gusto po mo gasol, na po sila yung mga kuan diri. There's ano talaga. Endorses na ko ni sila diri sa Maranding. Parang diri man po sa una chowking di ay. Kung gutomon, kung sumog signal, magpatot signal, diri rasad mo na po signal o gusto san mo mukha og bugnaw nga halo-halo na ay chowking. Chowking, bye chowking. Na sila yung mga department store sa panidere. So mo ni siya. So diha nga side kanang naay di karga nga blue, pasulod ana kanang naay niliko nga auto nga black pick up. Diha mo na ang terminal sa Maranding. So terminal ada sa mga bus, pumuagi dia ang mga bus. So mo ni ilang tulay, pinakataas nga tulay sa ay pinakataas at tulay ra day tulay. Wrong. Rang market. Makita ninyo dira nasulod mo diri ang terminal, diri ang market. So gibag-o na nila ang ilang merkado. So limpyo ka na ilang merkado da guys kun yung anhaon na merkado. Kung di mo ma-market kay usay man gud mi ma-market, may mga lamas kay barato ra siya. Malit mga isda, so limpyo kay ilang merkado, din dako pud lang merkado. So perfect kung mo og Maranding. Kapatagan, wala pa na, wala pa. Wala pa oy. So man diri oy. Wala ko ka ay ospital, Kapatagan naman di ta. Mo ni ang provincial nga hospital sa Kapatagan, mo siya pinakadako nga hospital. There is sa Kapatagan. O si dako kayo no. Diri na mo gida akong mama sa uno. O mo na ilang hospital. So di mag-uol kung magsakit kay nara po yung hospital. So nanata sa sentro sa Kapatagan guys. Kanang naikahoy diha nga dako. Mao na ang ilang pinakasentro sa Kapatagan. So naslayon nang huwag basura. Naa sila itikuwag basura. So limpyo ilang lugar guys, limpyo kay ilang lugar Wala mo makita sa kilid-kilid nga naay mga plastic ra. So mo ni ilang pinakamin sa syudad. Syudad. Sa Kapatagan. So limpyo kay siya guys. Ako lagi mino. Kapatagan, Lanao del Norte. Yeah, dako kayo ulit. Uy, asinso na sila guys. Kinana dai sila yung traffic light. Dugay na jud ko kani aning lugar kayo. May naana sila yung traffic light. Traffic light unsay number na 34. So naana sila yung traffic light. Wow, congratulations Kapatagan. Yehey. Okay, nalihan tagda ko kayong sakyanan. Didira po do, naapo day sila yung mga solid mark. Huawei, Samsung, pwede, ay di mag-uol kung amoy cellphone, kaya pwede rin mo palit dira. So naapo sila dako diri nga tindahan mo na siya ang Prince da, mo na siya ang groceryhan, mo ni siya ang pinaka maragdako siya nga groceryhan diri sa Kapatagan, ang Prince. Naapod sila 7-Eleven. So nasa Shell, kung nahutan mo gasolina, pwede mo magpatubil diri sa Shell. Mo ni ang Kapatagan, limpyo kang Kapatagan. So mo na ilang kuan marag dako kayo nga kuan terminal. Sulod ato guys, terminal na diha sa mga bus. So pwede mo na sila Shell, di mag-uol kung mahutan gasolina no. Kaya nasa Shell. Mo ni Shell guys, kani diri nga part kani. Nasa mga prutas daghan diha. Mo na siya bagsakan nga kuan sa mga prutas, barato ra siya, mga lamas, mga baboy, tanan manok, dani mo paliton every
Saturday, Sunday na sila diya magkuan. Magtabo-tabo. Muna tawag sa mga guys, tabo-tabo nga daghang mga gikan sa bukid nga mga hayop, mga utanon, prutas, diya nila ibagsak. So barato kung anak adlaw para Sunday o Saturday. So muna siya pinakabarato. So na traffic mi. So naibatag gi gutom dire, nagkaon biskwit. Dako na kayo left and right na ang gikuha oh. Duha na ka buki kuha sa bata nga biskwit. Ate sleepy. Ayo sa una. Kita. Anda res palto nang lagi sa pulpog sa pawat. Gani. Indot kay sila, indot kay view oh. Indot kay ang view. Green kay ang masagbot. Indot kaayo. It's nice to be back. Happy na tawa. Yeah. Oh, happy na ta. Gamay na lang jud. Okay, salay ko sa dahan. Mao ni ang SND. Kana SND. Oh, naay bantay diri guys. Nanas na bantay. Mao na siya da padulong og SND. Nga dalan. Hey, busog-lusog. Nag-eat na oh, do ka buk biskwit ikaw no sa bata oh. Gutom dong, layong biyahe dong. Ay, biyahe. Layong ang biyahe dong no. Gutom na ang bata no. Oh, wa siya nag-cry, gikan bigiligan. So kapatagan na mi, wa siya naghilak. Ang iya natulog siya, humagtulog niya, nagduwa siya. Magduwa niya kaon siya biskwit. Human pa niya kaon ron, mututoy na sa ni siya rog milk. Kaya nakatutoy naman siya kaysa before siya natulog. So dool-dool na ta guys. So guys, update ta mo unya guys, pag dool na ta sa Amua, dool na ta sa Aurora, sa Anuna kay amo ang pinakalungsod sa Aurora pero wala man mi kabot dito sa pinakalungsod. So diri rami sa amo ang lugar sa barangay na mo sa Aurora. So update ta mo unya. Oh nara oh, sinig-siya ake. Oh nagabulingit na. Nagabulingit na si ikaw biskwit. Oh. Ate sleepy, bis dool na ta sa ate usa pa nag-sleep, gaduol na. Yeah, dance. Kakiat na ay. Kakiat sa bata. Agay. Oh, energetic ayo siya guys. Kaya nag-inom siya og Cobra Energy Drink. Ikaw nag-drink ka na, Evan? Ha? Wala nag-drink si Evan. Ala, bantay dyan ka do. So, doon nami guys. Doon nami doon sa swimming pool. May swimming pool diri sa mga guys. Sa may Aurora. Mo ni diri ang swimming pool sa Anunang. So, nasa sa bukid. Nasa sa babaw. Nasa sa so, mo nang bugnaw kay siya diri kung diri mo maligo. So, nakabutang drugs. Slow down. Dira sa babaw guys. Mo na diha ang swimming pool. Dira ka na diha sa babaw ang swimming pool. So, di siya magkita. So, mo na diha. Then, mo na welcome to Aurora, Zamboanga del Sur. So, Ay, naop ka din. nandun na yung pagkaunan diri na nilagsan man na. So, nara welcome to Aurora, Zamboanga del Sur. Nanami diri mo na ni among pinaka barangay. Mo ni among pinaka barangay diri. So, naabot nami guys, gamay tungas. So, abot nami. Mo ni among eskwelahan diha. Diha ang eskwelahan. So, patungas ani amo ana dayon. So, nanami diri. Amo largo parking ha. Tanawa dira daw. Oh, largo na lang diha. So, nanami. So, balik ra ko guys sa akin. Abot nami plaster sa namang sakinan. A few moments later. Hey guys! Update mo guys na anami naabot nami diri sa mong probinsya. Mo na ni mo balay, mo ni akong background. Na nami dira si, di ba? Dayon nagluto mi og manok. Mo na giluto ni Papa manok. Nala si Paran. Ni Paran ba? Ako Papa. Si Ivan natulog na. Pakita na ko si Ivan ninyo guys. So guys, ang turo ko si Ivan kay natulog si Ivan. Naay radyo ni Papa. Muna yung radyo. Then naniyo na to si Ivan kay natulog si Ivan. So karon ra kay magkuan sa ko guys, magluto ko og kanang manok.
Bisaya. Nasa Ivan oh. Nasa Ivan guys, nakatulog siya kaysa sige lakaw-lakaw niya ganina. Mo na yang ko nakatulog siya kay gikapoy siya. So ako siya siyang patulugon kay alas 3 pa man pud sa hapon karon. So namin saging guys oh. Saging pinirito, nanuroy akong ayaan og saging so nipalit ni. Dayon pag abot na mo, naaday nangka nga hinatag pud sa akong ayaan. So nangaon mi ganina og nangka wala na hurot ang nangka guys kay dako man guni siya. O dako kay siya pero wala na mo nang hurot kay kamera ang nangaon. Dayon kamera ang nangaon din ang among sudan ganina kay isda nga tilapia pinirito og lechon manok, mo ni ang lechon manok dayon. Nami bulad kaning bulad ako ni siyang isubak ko niya og utan, magutan ko niya para kang baby Ivan so ako subakan og utan. Mo na nami diri sa gawas naglungag kay among gilatan man ang manok so nami diri sa kuan. Tara mo kaliro. Diha mi maglata og manok kay dili makaya sa kuan sa gasol so diha na mo siya latan kay para sure jud nga lata kaayo siya. So mao na diha so mao na guys, mao na siya guys og hangin kaayo diha sa kong luyo. Wala siya dira kanang hangin kay sa tanan o di ba? Nakita ninyo ng kahoy naglihok-lihok siya tungod sa kahangin. So mo ang probinsya nito ta probinsya kay hangin kaayo siya. Dayon dire na ako inatong vlog guys kay magluto pa ko og tiwas sa muang native chicken nga giluto ni Papa. Native chicken na siya among giluto. So bye for now guys and see you tomorrow. Bye for now guys. See you by the next vlog and please don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel and don't forget to click the bell button para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng video. So bye everyone. See you in my next vlog. Bye.